Ikatulo nga pangutana. Kinsay editor sa mga video. So, what's up mga kajutay? So what's up mga kadag? So for today's video mga kadag is na nag-request na mo nga himuon ang nga video. Kung nakita niyo sa title kaya mo himuon ron nga challenge kay Challenge! Kini nga challenge is request ni sa usa ka subscribers namo. Di na siya gisend namo nga mga pangutana nga nga mao among tubagon ron. So kung kinsay maigo sa maong pangutana, for example, naipa ang pangutana dito is kinsay pinakabutan ninyo. Ang pinakabutan namo mo yung haplasan sa buling sa kalaha. So yung nana among pamaagi ron mga katangag din. Yo, man! Kita magbulit. Ready na mi guys. Ready na may din. Kaya Ready na. Okay na kayo? Oh? Hindi ang mga pangutana guys nga angin namong tubagon ron. O kinahanglan jud namong tubagon ron. So actually naami diri sa kuan, ilalom sa kahoy sa Dols balay nilang Aldrin. Kay tsada diri bugnaw din way langas ba? Bugnaw siya din. Ma-feel namo ang kabugnaw nga sama sa imong relasyon duha ba? Pang. Di ata magpadugay-dugay guys, mag-start na sa pinakaunang pangutana. Ang first nga pangutana diri guys kay kinsay chicks boy ninyo. Congrats. Guys! Okay Chicks boy ko? Patay. Magandang ta para sa ikatong pangutana. Actually guys, di man jud ko chicks boy. Yeah. Dagan lang tong X. Kinsay pinaka manghod ninyo? Kasi lang manghod na to. Sakit sama? Alams na. Wow! Saan mo na ako na? Ikatulo nga pangutana. Kinsay editor sa mga video. Nagsawa na. Sige, reload. Then ang upat nga pangutana kay kinsay tiguna-huna og mga content ninyo. Sisama. Doon sila! Sila doa? Doon sila! Sila kay. Doa. Sila. Video kayo? Okay. Then balik kanina katong gingon nimo ganina. Gingon na ako ninyo ganina kung kinsay pinakabutan mo guys. Wala lain. Kabutan? Kundi ang nagtigdo. No. Yeah. Saan ay pinakabutan sa muang grupo? Then ang ikaw ng mga pangutana guys. Kay Kubasa chat. Kinsay wala pa naka-move on. Or manog-move on pa. Kapalaki! Bakit sila natin ka wala? Tinako. Then ang ikapito nga pangutana guys kay
Kinsay pinakatambok. Namo. Kabalo na mi. Pakita Dred, pakita. Be? Ay sa Dred karon kay. Mayro pa ba ni ko? Mayro pa ba ni mo Dred apil ni. Guys! Reload. Ay turo ta sa ikawalo nga pangutana. Kinsay bisyoso video. Kasi bigas na mo. Surprise! Nice no, nice. Nice. Si Boy Nick Reyes ka guys. Basta da mura big ni apil og kan bitaw mura ni apil og sinulog. Nagwapo gyud mo mo to. Santo ra sa mua. Tapa na nga. Tapa na nga. Gwapo mi guys. Og ang sunod nga pangutana guys kay Kinsay. Kinsay. Hilig ninyo og ay bayot. Tawa. Sana all. Sana all! din ang sunod nga pangutana kay Kagot ka. Ang sunod nga pangutana kay Kinsay TikToker na mo. Oh, no, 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 no. So ito guys, nakoy TikTok account. I-follow niyo ko sa TikTok, kay follow back na mo. Then i-message ko niyo dito para ma-follow back na mo. Para at least maduwangan bisa ko sa kabok followers mo sa TikTok. I-follow niyo ko guys, kada nakita din sa screen mo na akong TikTok account. Yan, Follow guys. niyo ko. Yan. So mawala to mga kadakag. So thank you sinyong pagtanaw sa pagtanaw ini nga video. Then I hope nga nalingaw mo bisag maura to, maura ni ka mabanga video. Pero at least nakalingaw mi kung nalingaw mo. Pero gusto rin na magpasalamat mga kadangag sa 153 subscribers na ta. Thank you sa suportahan ninyo. Then support lang kung usa ka nga nagtan-aw karon ini nga video din wala pa ka naka-subscribe. Please I hope nga mag-subscribe ka kung nalingaw ka mag-subscribe and hit ang notification bell para updated ka sa sunod pa namo nga mga video.